Maayong adlaw kaninyong tanan. Kumusta? Gikan diri sa Regina, Canada. Kumusta kamong tanan? Hinaot pa unta nga ang Ginoo magauban kanato karon samtang kita magatuon sa iyang balaan nga pulong. Sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan kaniya. Kay kung wala ang Espiritu Santo nga maoy magauban kanato, dili kita makita nato, dili nato masabtan ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo nga gisulat ni San Marcos. So atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong pagtuon karon. Magampo kita. Amahan nga langitnon, balaan nga Ginoo. Once again naa kami sa imong atubangan. Once again, among lantawon ang imong balaan nga pulong nga imong gihatag kanamo. Ginoo, daghang salamat nga ikaw lang mao ang dalan sa kalibutan. Nga ikaw lang ang source, tinubdan sa kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, hinaot pa unta nga ikaw ang magtutulo kanamo karon. Hinaot pa unta nga among masabtan nga walay laing dalan sa kalibutan, amo usab nga masabtan nga ang kinabuhi namo nga espirituhanon mao'y pinaka-importante sa among kinabuhi. Hinaot pa untang makita namo nga ikaw ang magauban kanamo, nga ikaw ang magatudlo kanamo, nga ikaw ang pinaka-importante sa among kinabuhi. Ginoo, ubani kami karon sa among pagtuon karon. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Mag-review kita. Naa kita sa sinulat ni Marcos Kapitulo 8 sa usang simana. Atong makita dito nga ninay dagko kayong panon nga misunod og nga naminaw sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang sermon, sa iyang teaching. Huna-huna tulo ka adlaw sila nga naminaw. And then wala na sila pagkaon. Mao na nga naghimo na pod usab og milagro ang atong Ginoong Hesukristo nga pila ka buok dinhi miingon siya. Unya gipalingkod, nangutana sila, pila ka buok ang inyong pan? Pila ka buok ang pan? Nangutana si Jesus kanila, miingon ang mga disipulo 7. O unsay gihimo ni Jesus, 7 mga kini sobra sa 4,000 ka mga tao. Sa 7 ka sopas kini usa lang ni. Ikuha niya ang 7 ka pan og nagpasalamat sa Dios. Humani ini iyang gipikas-pikas ang supas. Kabalo ka, 4,000 ang nakakaon sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. So dinha atong makita nga ang atong Ginoong Hesukristo dili lang siya ordinaryo nga tao. Tao siya apan kumplito usab nga Ginoo. Iyang gipakaon ang mga tao nga naminaw niya og silang tanan nabusog og dina pay mga 7 ka basket ang nasobra. Lisod nato nang maexplikar apan kung kita nahibalo nga si Jesus Ginoo, simple lang na niya. Iya ganing gipahunong ang dakong unos, daghan siyang giayo. So that is not a problem for him. And then moadto na kita sa versikulo 22. So guys, can you open your Bible and chapter 8 verse 22 sa versikulo 22. Sinulat ni Marcos. Marcos, ikaduhang libro sa New Testament. So basahon nato ang versikulo 22.
Versikulo 22. Pag-abot nila sa Betsaida, dihay usa ka buta nga gidala sa pipila ka tawo ngadto kang Hesus. O gihangyo nila si Hesus sa paghikap kaniya. Nabulo naman sila nga kung si Hesus ang muhikap, maayo. Apan tan-aw nato nga kini murag naay diferensya sa iyang pag-ayo, sa iyang pag-ayo sa mga buta, sa mga bakol, sa may mga sakit. Kining pag-ayo niya ron lain og jutay. So, versikulo 23, gigunitan ni Jesus ang kamot sa buta o gidala niya siya ngadto sa gawa sa balangay, sa gawa sa baryo. Iyang gidala, matingala kita nganong wala madayon ayuhan ni Jesus dina sa daghang mga tao. Iya man gipalayo. Gitutuhan ni Jesus ang mga mata, murag giluparan. Another word sa tuan, Jesus ang mga mata sa tao, o iyang natingala kita nga iyang gihaplas sa mata. Sa mata sa tao, o gihikap kini niya, o gipungutana niya, may nakita ka na ba? So, imagine ang lupa sa unang panahon, dinay mga taong mutuo nga ang lupad makaayo. And then, gipungutanan niya, nakakita ka ba? Wala dahil na ayuha nga makakita ang tao. Versikulo 24, mihangad ang tawo og miingon, oo, nakakita ako mga tao, apan mura silag mga kahoy nga naglakaw-lakaw. So, posible siguro nga kini siya nagkasakit, nabuta, wala ta kay balo. So, kay balo gyud siya nga naay kahoy. And then verse 25, unya gihikap ni Jesus pag-usab ang mata sa tao. Ikaduha niyang paghikap. Niining higayuna, mitutok ang tao ug nahibalik ang iyang maayong pananaw. Unya gipapauli siya ni Jesus o gipahimangnuan nga dili una mobalik sa balangay. Dili niya isulti sa uban. So dinhi matingala kita kay kadaghanan sa mga milagro ni Jesus dali man dayon niya. Apan karon sa mga stages niya, ikaduha niya gihikap ang mata, and then giluwaan pa niya ang iyang lupad, gipahid pa. Wala ko kabalo ngano. Apan tingali gusto ni Jesus nga ang iyang pagsalig kining tao nga musalig siya sa himuon sa atong Ginoong Kristo. Dinhi dili nato mabasa, wala tay mabasa nga kining tawhana dako kay pagsalig ni Jesus. Dili ba dinay usa ka sitwasyon nga atong natun-ana nga dinhay babae nga nagkasakit o sobra sa pulo ka tuig. Misalig gid siya nga kung ako makahikap lang sa sinina ni Jesus, maayo siya. Naay panahon nga bisag walay pagsalig, iyang ayohon. Kini usab ang tao murag sa hinay-hinay iyang gitudluan nga mosalig kaniya. So naayo. And then ngano man usab sa versikulo 26, iyang gipapauli siya ni Jesus o gipahimangnuan nga dili na mobalik sa balangay. Nga dili sa isulti niya kay nahitabo gud daghang kaayong mga tao na ang misunod sa atong Ginoong Kristo nga gustong maminaw. Karon kung iyang isulti sa uban, magdaghan na pug husto. So moadto kita sa versikulo 27, ang pahayag ni Pedro mahitungod kang Hesus. Kini kadaghanan nato nahibalo ni ining sitwasyon na. Apan tan-aw nato kung unsa may atong explanation ni ini. Ang pahayag ni Pedro, kini siya mao si San Pedro. Unya si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa balangay sa Caesarea Philippo. Kini naadtuan na nako ni sa pila na katuig karon sa akong sa among pag-adto sa Israel. Dito duha ang Caesarea. Ang una
Caesarea Maritima katong duol daplin sa dagat. Kini mga sobra sa 30 ka kilometro north of Sea of Galilee. Caesarea Philippo. Ngalan sa bantugan kaayong mga general si Philip. Kining lugar, Caesarea Philippo, Caesarea Philippi sa in English, kining lugar, ang mga tao, daghan silang mga Diyos-Diyos. Naay nagaampo og tao, ang ulo tao, pero kanding ang lawas. Ilang silang giampuan. Ang uban usab dinhi nagaampo og emperador sa Roma. So daghan silang gaampo didto ang mga tao. So gidala ni Jesus ang iyang mga tinun-an ni ining lugar. Ngano man siguro. Samtang naglakaw sila iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa mga tao. Unsa may paglantaw sa mga tao, may tungod nako. Mitubag sila sa versikulo 28. Ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias. Og miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. So mao ni paglantaw sa mga tao nga si Jesus na bag-o ang kinambuhi, na tao pag-usab si Juan Bautista, kay gipatay naman to si Juan. Ingon siya, kini si Jesus mao si Juan Bautista nga nag-sermon may tungod sa nga maghinulsol sa mga sala. Apan si Jesus dili si Juan Bautista, ingon siya, usa ni siya ka propeta si Elijah nga miadto sa langit nga wala mamatay. And then ang ubang kuno miingon nga ikaw usa ka propeta. Then versicle 29 miingon si Jesus, apan kamo nga ako mga disipulo miuban namo kanako sa duha ka tuig, apan unsa may inyong ikasulti sa atong pag-uban-uban og duha ka tuig, daghan mong nakita mahitugod nako, nadungog na ninyo ang akong sermon, ang akong gitudlo, nakita na ninyo ang mga milagro nga akong gihimo. Unsa may inyong paglantaw kanako? Kinsa man ako? Kini usab mga kaigsuonan, ato usab ning ipangutana sa atong kaugalingon. Kinsa man si Jesus nimo? Si Jesus usa lang ba ka maayong magtutudlo? O si Jesus ba mao lang bang ang naghatag og milagro? Daghang mga tao sa kalibutan karon moingon nga usa lang siya ka maayong magtutudlo. Sa daghang kaayong magtutudlo, usa lang siya sa maayong magtutudlo. Ang uban usab moingon nga usa siya sa mga Ginoo. Apan unsa may sulti sa atong disipulo? Og uturon ako sa verse 29, apan kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Og mitubag si San Pedro. Ningon siya, ikaw mao ang Misayas. Unya, gididaan sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa may tungod kaniya. Unsa maning pulong nga gisulti ni San Pedro nga ikaw ang Misayas. Ang Misayas, buti pasabot, manluluwas or dinihugan. Kining Misayas, kining mga tawhana sa panahon ni Jesus, gapaabot gyud sila og manluluwas. Nagapaabot gyud sila misayak sa ilang sinultian. Kay naglibog usab sila. Kay daghang mga piki nga mga moingon nga ako ang Misayas karon. Daghang piki bisag sa Pilipinas siguro karon moingon nga ako ang Hesukristo. Ako ang gipadala karon ni Jesus.
Sa unang panahon usab daghang galibog nga mga tao. Kinsa man gyud ni si Jesus. Kini silang mga disipulo miingon nga ikaw gyud ang among gipaabot nga Mesaya. Nganuman nga sila galibog ang mga tao sa Israel, nga kini sila gatuon sila sa Bible, sa karaang tugon. Daghan silang mga experts nga gatuon, gatudlo, pila ka libo ka tuig. Gapaabot gyapon sila. Apan, kining sitwasyon na god, kini silang mga tawhana. Kitang Filipino, mga duol 400 ka tuig nga kita under sa mga Espanyol. Na ang Espanyol mo ay nahibalo sa Pilipinas sa unang panahon. Nakuha nila. Nag-alagad kita sa mga Espanyol. Kini sila mga Hudiyo. Nag-alagad sila. Nakuha sila sa mga Assyrians. Nakuha usab sila sa mga Babylonians. Then nakuha sila sa mga Griego. Remember, Alexander the Great. And then, karong panahon na, 2,000 years ago, sa panahon ni Jesus, under usab sila sa mga Romano. Ang Romano ang powerful bantugan sa unang panahon. So sige silang nakulata. Sige silang gaantos. So karon ang ilang gipaabot nga Mesaya tungod sa ilang eksperyensya sa kinabuhi. Tungod sa nahitabo nila, ang ilang paglantaw mao nga ang Mesayas usa ka dako kaayong general, bantugan nga general nga papahawaon ning tanan nga dili na sila magantos, na dili na sila mahimong servant, mga sulugoon nga nahurot ang ilang kwarta para magbayad og buhis nila. So gapaabot gyud sila usa ka general, usa ka political leader. Dili sila makatuo nga si Jesucristo usa ka karpentero, ang iyang mga sumusunod mga mangingisda, wala sila pagtuo. Mauna nga galisod sila pagtuo, apan kini nga mga disipulo miingon gyud nga ikaw ang among gipaabot nga Mesayas, nga mo'y mangluluwas sa among sala. Apan tan-aw nato og unsa may klase sa mangluluwas nga ilang gilantaw. Versikulo 31. Unya, gisugenda ni Jesus ang iyang mga tinun-an, gatudlo siya na usab sa iyang mga tinun-an. Kini ang giingon sa atong Ginoong Jesucristo, nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao, og isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod. And then, mingon si Jesus, patyon siya, apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw. Iyang gipasidan-an ang iyang mga disipulo nga muadto ako sa Jerusalem, muadto kita sa Jerusalem, o kini ang mahitabo kanako. Mingon siya, mag-antos, and then, isalikway siya ang mga leadership sa ilang relihiyon, ang mga dagkong tao sa ilang relihiyon, isalikway siya. Walay mutuo niya. And then, masama pa ang dili maayo nga patyon siya. O, mingon siya pod, sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw ako. So, naay dili maayo nga balita, naapoy maayo nga balita nga mabanhaw siya. Muna yung gipasidan-an sa iyang mga disipulo. Verse 32. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Iyang gipreparar ang iyang mga tinun-an nga mao ni mahitabo. Kamo misunod mo kanako og 2 ka tuig. And then gusto nako nga mahibaw-an ninyo nga pag-adto nato sa Jerusalem, mao ni mahitabo nako. And then, gisulti niya kini sa iyang tinuan sa walay lipod-lipod. Tungod niini, verse 12:32,
Tungod ni ini gipalayo siya ni Pedro, ni San Pedro, iyang gikaptan ni San Pedro ang atong Ginoong Hesukristo. Hesukristo nga gabuhat sa kalibutan, nga pinadala sa Amahan, gikoptan ni Pedro o sa uban o gibadlong niya ang atong Ginoong Hesukristo. Imagine verse 32. Gisulti niya kini sa iyang mga tinunan sa walay lipod-lipod. Tungod ni ini gipalayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Unsa may nakaon ni Pedro nga iyang badlungon ang atong Ginoong Hesukristo? Ang iyang posible usab nga iyang koreksyonan ang atong Ginoong Hesukristo. Nahigugma siya sa atong Ginoong Hesukristo. Dili niya gusto nga si Jesus mamatay. Unang ang bot siguro niyang bot ipasabot, dili kita muadto sa Jerusalem. Dili ko gusto mamatay ka. Apan, verse 33, apan miatubang si Jesus o mitanaw sa iyang mga tinunan. Iyang giatubang si San Pedro o iya pong giatubang ang iyang mga tinunan. Unya, gibadlong niya si Pedro. Ang unang gibadlong siya ni Pedro, pero karon iyang giatubang ang iyang mga disipulo si Pedro o gibadlong niya si Pedro. Kay bulokag unsay gisulti ni Jesus ni Pedro, pahawa Satanas. Ang imong hunahuna iya sa tao, dili sa Dios. Wow, kadako kaayong pulong gisulti ni Jesus ni San Pedro. Ingon siya, pahawa Satanas. Kay bulo ka kining pulong nga kanang pahawa nga Satanas, gigamit ni Jesus sa dihang gitintal siya sa first year sa iyang ministry nga siya gibunyagan. So pagkuman siya gibunyagan ni San Juan, gidala siya didto sa awaaw nga lugar. Didto siya gitintal ni Satanas. Gusto ni Satanas nga tentalon si Jesus. Miingon si Satanas, kining supas himuon nimo, kining bato himuon nimong supas. Kung tinuod gyud ka nga Ginoo, mulokso ka. Kung tinuod gyud ka, o mingon si Satanas, akong ihatag kanimo ang tibuok kalibutan. Sunod ka lang kanako. Unsa may gusto ni Satanas? Gusto ni Satanas nga ang plano sa Amahan nga gisugo ni Jesus. Kay ang sugo mao nga tungod sa dako kaayong gugma sa Amahan, iyang gipadala si Jesus dinhi sa kalibutan aron ihalad niya ang iyang kinabuhi. Adunay sakripisyo. Tungod kay ikaw ug ako, bisag unsa kita ka relihiyoso. Ang mga Hudiyo sa unang panahon mas relihiyoso pa karon. Bisag miingon sila nga kami ang pinili. Bisag unsa ka kita kamaayo, dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Dili kita makapalimpyo sa atong sala. Kay sa pagkatao nato, ang nahimo nila ni Adan ug ni Eva, ang ilang sala nakuha nato. So, dili kita makapalimpyo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, di na nay plano ang Ginoo nga ipadala ang bugtong niyang anak aron nga luwason kita. So, maunay plano sa Ginoo ni Hesukristo. Dili siya magpakamatay, kundi iyag yung sundon ang plano tungod sa enda kung gugma sa imuhag sa ako. And then mauna nga ang plano, ang advice ni San Pedro, murag advice ni Satanas nga ayaw himuan na. Si San Pedro wala makaibalog unsa gyud tuyo. Ang iyang paglantaw siguro nga ang manluluwas dili magsakripisyo. Dili
ihatag nga kinabuhi. Ang manluluwas kung basahon nato ang sinulat sa Isaiah 23 o 53 nga ang manluluwas magsakripisyo, maghatag sa iyang kinabuhi. Ang gusto ni Pedro nga ang manluluwas dili ihatag ng kinabuhi, dili magpakamatay. Mao ni plano ni Satanas. Apan si Pedro dili bote pasabot nga siya si Satanas. Ang una-una lang, ang plano lang ni Pedro. Mingon siya, ang plano nimo una-una sa tao lang, tawhanon, dili langit nun. So duha ka buok ang identify ni sa atong Ginoong Jesucristo na yutanon lang na una-una ug naay langit nun. And then verse 34, unya gitawag ni Jesus ang katawhan, daghang mga tao og iyang og mga tinun-an og giingnan nila sila. So pagkahuman ni atong episode, gitawag niya daghang kay mga tao kay daghang naminaw nagsermon na ang atong Ginoong Jesucristo. So bantayan nato ning sermons ni Jesus. Unsay gisulti niya? Miingon siya, bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an. Miingon siya, bisan kinsa ikaw, ako, bisan kinsa, kung kinsay tinun-an o sumusunod ni Jesus. Miingon siya, kinahanglan na ipulong gyud nga kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Mao na gingon ni Jesucristo. Kini kung gusto kang mahimong Kristiyanos. Wala miingon si Jesus nga bunyagan ka. Wala sa moingon nga membro ka sa usa ka relihiyon. Dili. Si Jesus gyud ang gasulti ani. Miingon siya, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Ang kaugalingon niya kay kitagong tanan. Gusto nato nga importante ang atong kaugalingon. Gusto nato nga daghang kwarta, mahimong sikat, makatuon, dagko kay mga balay, puro ato abang kaugalingon. Nalimtan nato ang Ginoo. Na-concentrate lang kita kay mao man ay kadaghanan sa mga tao nato, hangul kita. Ang atong gilantaw kaugalingon lang nato. And then unsa may ganiya, kalimtan ninyo ang inyong kaugalingon. Kaugalingon nga ambisyon nga pang sarili lamang. And then maingon siya, pasano niya ang iyang cross. Kadaghanan ka nato moingon nga pasanon ang cross, ang uban moingon ang akong bana mao'y cross nako. Kanang mga gahatag og problema mao nay mga cross nako. Di ba kadaghanan moingon man ta? Apan kini sila sa ilang pagkadungog 2,000 years ago, ang ilang pagkadungog ani gyud, ang ilang masabtan nga paingon sa kamatayon. Kung moingon silang pasanon nimong cross, bot ipasabot nga ikaw ilansang sa cross. Sa unang panahon ang mga Romans, pag dili ka mosunod nila, papasanon ka sa cross ug ilansang ka. Mao gini buot ipasabot ni Jesus nga pasanon niya ang iyang cross. Unsa man ning pasanon? Nay akong nabasahan. Unsa buot ipasabot nga pasanon nimo ang imong cross? Dili problema nimo nga ginagmayng problema. Pero ang buot ipasabot, isalig ang tanan ngadto kang Hesus sa dihang makatilaw kita og bagyo sa kinabuhi. So kung unsa ka lisod sa atong kinabuhi, kay ikaw ug ako makatilaw lisod sa kinabuhi, atong isalig ang tanan. Atong pasanon ang mga problema sa kinabuhi, apan isalig nato sa atong Ginoong Jesucristo. And then aduna po usang explanation. Atong patyon, atong himuon ang atong paglantaw nga sa pagkinabuhi nga walay Ginoo. Ato nang hunungon nga sa atong kinabuhi, nay daghang mga tao karon nga nanginabuhi sila walay Ginoo. Bisag diri sa among lugar, daghang mga tao nga kinabuhi lang sila
Motuo sila nga kining kinabuhi karon lang ni walay laing kinabuhi, walay espirituhanon. So moingon sila, eat and be merry, for tomorrow you will die. Miingon na prinsipyo nga, eat, pag happy-happy lang mo, pag inuman lang mo, pagkaon, and maglipay, mingi sila kay, ug madamlag mamatay man kita. Ang ilang paglantaw nga, pag humana sa atong physical nga lawas, wala na. Walay espirituhanon. Walay espirituhanon nga mutubag sa atong Ginoong Kristo. And then kung patyo nimo ang imong ambisyon sa kinabuhi, nga wala kay paglantaw sa Ginoo, kundili mabag-o ka na, nga adunay kinabuhi nga walay katapusan, mingon siya, si Jesus, og mosunod siya kanako. Di na ka pa makasunod sa atong Ginoong Kristo. Kinahanglan kalimtan nato, kinahanglan ang prioridad sa atong kinabuhi. Ang simple gyud nga miingon sa Ginoong Jesus, kinahanglan ang pinaka-importante sa atong kinabuhi mao ang pagsunod sa atong Ginoong Kristo. Murag pareha ba na sa Second World War, sa diyang nag-surrender ang mga Hapon. Mingon ang Hapon, mo-surrender mi apan ayog ani din sa Japan. Mingon ang mga Amerikano, surrender, walay total surrender. Wala kay mingon, wala kay pakialam sa akong kinabuhi, kundili mo surrender ka, ako ang bahala sa imong kinabuhi, ako ang masunod. Mao ni giingon sa atong Ginoo nga siya ang masunod sa atong kinabuhi. Kung i-surrender, total surrender sa atong Ginoong Kristo. Mao na giingon niya. And then, di na pa kita makasunod sa atong Ginoong Kristo. Kining tanan, dili nato ni kaya, lisod kaayo ni nga himuon. Apan kung naa ang Espiritu Santo sa atong kasing-kasing, mahimo na nato ni. Sa tabang sa atong Ginoong Kristo, sa tabang sa Espiritu Santo, mahimo nato nga atong isurrender ang atong kinabuhi sa atong Ginoong Kristo. Di na pa kita makasunod. Kung dili nato i-surrender, muingon ta nga, unya lang ko. Kung dili ko, ako sa ning humanuni akong project, ako pa sa ning himuon, mag-asawa sa ako sang ipadala akong anak sa university. And then, musunod ko nimo. Dili wala yung apan, kung gusto ka musunod gyud kaniya nga ang imong total surrender sa imong ambisyon sa kinabuhi, mao ang pag-alagad sa Ginoo. And then verse 35, kay ang buot moluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi din sa kalibutan, mawadan hinuon ni ini. Kung ang imong intensyon dinhi ka lang gustong malipay sa kalibutan, mao na imong plano, insa mawala imong kinabuhi nga espirituhanon. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako og sa maayong balita, dili mawad-an ni ini. So, unsay giingon ni Kristo? Kung maghalad kita sa atong kinabuhi para sa kang Kristo og sa maayong balita, dili mawad-an. Nagsulti si Jesus og Zoe, original word Zoe, kinabuhi nga espirituhanon. Wala siya magsulti kinabuhi nato, lawas nato, kundi ang espirituhanon kinabuhi nga mulungtad og daghan. Kinabuhi nga tingali ang uban wala si Kristo sa ilang kinabuhi. Kinabuhi nga ang ilang direksyon walay lugar. Remember ang atong Ginoong Kristo miingon nga mo adto ko sa usa ka lugar, magpreparar ako lugar sa mga sumusunod niya. So mao ni kinabuhi nga giingon ni Jesus nga makaadto didto.
Nya 36 mingon nangutana si Jesus, unsa may makuha sa usa ka tawo kung maanggo niya ang tibuok kalibutan? Ikaw ang bilyonaryo, ikaw ang presidente sa Amerika, ikaw ang presidente sa Pilipinas, pero apan mawad-an siya sa iyang kinabuhi, sa kinabuhi nga espirituhanon. Unsay makuha nimo? Sikat ka lang dinhi sa kalibutan, apan sa ugma damlag sa sunod nga kinabuhi wala ka. Siya wala gayod. And then verse 37, walay bisan unsa nga ikabugti sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Walay bisag unsa nga ibaylo sa atong kinabuhi. Walay mabaylo, dili nato mapalit ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa, verse 38, kung ako o ang akong mga pagtulunan ikaulaw mo ko sa ang akong tinunan, ang akong mga gitudlo. Sa usa ka tawo niining dautan og makasasala nga kaliwatan. Ningin siya. Ikaulaw usab siya sa anak sa tawo. Kung ikaulaw nato ang atong Ginoong Hesukristo, ikaulaw usab kita sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaulaw usab siya sa anak sa tawo, inagabot niya sa inubanan, sa himaya, sa iyang amahan, kuyog sa mga anghel sa balaan. Anghel nga balaan. Ngin siya, pagbalik niya dinhi, kadong mga tawo nga gikaulaw siya, ikaulaw usab niya. Isalikway niya. Ikaulaw ba nato ang atong Ginoong Hesukristo? Kung naay panahon kita nga makasulti sa pulong sa Ginoo sa atong mga kahigalaan, sa atong pamilya, maulaw ba kita? Maulaw ba kita nga mubasa sa pulong sa Ginoo? Mubasa ba kita, maulaw ba kita nga musimba? Kung ikaulaw nato ang atong Ginoong Hesukristo, mingon siya nga iya usab kang ikaulaw sa pagbalik niya dinhi. Unsa may atong himuon niining gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Gusto niya nga ang prioridad, ang pinaka-importante sa atong kinabuhi mao ang pagsunod, pag-alagad nga kaniya. Unsa may inyong buhaton? Unsa may inyong paglantaw sa sunod nga kinabuhi? Kay si Jesus miingon nga kining kinabuhi nato para sa kitang tanan mamatay. Apan naay sunod nga kinabuhi. Unsa may atong himuon? Musalig ba kita sa atong relihiyon? O kinahanglan nga aduna kitay relihiyon, aduna kitay relasyon sa atong Ginoong Hesukristo? Nga kita motuog, mosalig nga ang atong sala mapasaylo niya, nga siya ang Misayas sa atong kinabuhi. Naghangyo ako nga kita mosalig sa atong Ginoong Hesukristo. Kay siya lang mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi nga walay katapusan. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong mensahe karon. Nga ikaw ang among suga dinhi sa kinabuhi. Nga ikaw ang among kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala. Hinaot pa unta nga imong abrihan ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Nga hinaot pa unta nga imong humukon among kasing-kasing. Aron nga kami mosalig nga na kanimo, Lord. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manuluwas. Amen.